Tino. Isa niya Nicolas Tino, ikan sa Espanya o sa iyang pagsangya sa mga sa kanilang dakit ang iyang ipanamang panikiusa sa simbahan sa panahon niya dagang ang simbahan ng kagulang-gulang tungod sa daghan kay mga kontrobersiya apan tungod sa pagpaningkamot ni San Nicolas nahiusa o nagkasabot ra ang masakop sa simbahan o kuptan niya ang simbahan ang iyang kamang pagpanikiusa sa mga tao kaya ang panagbahin-bahin ng God ito usa kini kay usa kini ka ibailhan na wa kasabot ang mga tao sa hindi niya ang tao nagkasangyo sa simay balita kay laing lugar sa Espanya sa ubang lugar sa Italia o dito na usa niya ang mga tao na sa iyang pagwali usa si San Nicolas ginanugog siya usa sa mga sa iyang pagpangama usa sa mga kantugan ng mga santos dito sa Espanya mga ginaglagan sa iyang lumog kung ito sa iyang buhat sa iyang pagtambo sa pagkauna malang kita rin kamot niya ang pag-iusa sa simbahan sa malang usa nga wangin sa Nicolas Tino. Ang Ebanghelyo sa Baril sa pinibayan sa pagkaila sa dayawaan bahig